Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag na usab kaninyong tanan kinyong inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Muhatag na usab kaninyo og usa ka oras o 15 minutos. O akong mga pangumusta na lang no sa tanan nga magkaigsuonan karon kutob sa nagpatalinghog dinha dapit sa Bohol sa Barangay Montisuerte, sa mga Divino family o uban usab dinha sa mga kaigsuonan usab diha dapit sa Siquijor. Kumusta kanimo brad diha nga nagpatalinghog si Mr. Quijano? Kumusta kaninyong tanan diha nga nagpatalinghog? O ingom na usab diha dapit sa Ormoc kang Brad Drigo o kang Boy Ortiga and family diha dapit usab sa Palumpon. Kumusta kaninyo mga igsuon og sa San Isidro, ilabi na usab diha dapit sa mga igsuonan sa Nabal, Biliran, o ilabi na usab diha dapit sa Hingoog, o ilabi na gayud diha sa PBCM compound. Sa pagpatalinghog karon sa tanan mga kaigsuonan dinha, kumusta kaninyo mga igsuon? O igom sa dapit diha sa Bukidnon, sa Dalagit, sa Usamis, sa Oroquita, sa Sapang Dalaga, sa Misamis Occidental gini sa Del Pilar. O diha dapit usab sa Mandawi kang Brother Chopilo Sibilia, uban usab sa iyang pamilya o kang nang Suping Pirolino, o ilabi na usab diha dapit sa Mabulo. Diya dapit sa Lapu-Lapu kang Brad Ruyo o uban usab kang Sister Jean, kumusta kaninyo? O usab diha dapit sa Millanilla kang Mrs. Bibit Castañares ano family kang Doktora Castañares, kumusta diha? O sa tanan gayud nga nagpatalinghog ilabi na gayud diha dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, sa Balingasag, diha dapit sa pagpatalinghod usab sa atong mga kaigsuonan diha dapit sa United States of America, sama kang TC Kulihat o ingon usab sa mga pamilya nga Hermias family diha sa Alabama, sa Maryland. Kumusta kaninyo mga igsuon? O maghinaot kami nga unta na kamo karon sa kabaskog sa lawas, ilabi na gayud sa ato ang mga suking tigpaminawan diha dapit usab sa nakalain nga mga lugar. O sa ato ang mga viewers, kumusta kaninyo mga igsuon? O manghinaot kami nga sa kanunay ana kamo magpatalinghog dining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. O mao lamang kana ang amo ang mga pagpangmusta sa tanan nga mga kaigsuonan o manghinaot kami nga kamo ana agayod nagpatalinghog dining atong programa. Og naginusara lamang kita karon tungod kay ang atong mga igsuon nga mga magwawali wala pa man makaabot basin og na traffic sila, mao nga kita ato kining sugdan ang ato ang programa sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Bueno, ato namang natun-an sa mga miaging Domingo. O natong Domingo wala man kita makawali tungod kay doon na may ato igsuon si Brother Dennis Gonzales nga mihangyo man siya nga siya lang usa ang mag-angkor. Mao nga natong Domingo wala kita ninyo mabati o ang inyong nadungog mao nga among usa ka igsuon nga magwali si Brother Dennis Gonzales. Mao nga atong hisgutan sa biaging mga Domingo ato namang nakita nga ang hisgutang langit nga matud pa sa nakalaing mga relihiyon nga mawala daw ng langit nga naa diha sa taas o ilabi na gayod usab kining kalibutan mahanaw daw kuno kini kay ilamang gipasikaran ang nakasulat diha sa ikaduhang Pedro sa iyang kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 13. Pero ato namang napatalinghogan pinagi sa pagtuon nato sa Biblia nga kanang langit nga naa sa taas dili kana mawala o kining yuta usab dili kini mahanaw. Kung aduna may langit nga gisgutan nga mahanaw, mao kana ang mga tao tungod kay ang tao gisimboluhan sila og langit. Ug kining ato sad nga gipuy-an dili sab kini mawala tungod kay kini gibuhat kini sa Dios
sa mga katuigan nga walay katapusan. Ug kana ato namang kanang natun-an sa mga miaging kadomingguhan. Mao nga ang ilang giingon nga kanang gisgutang langit nga mahanaw, dili literal nga langit kanang naa sa taas nga gipahimutangan sa adlaw ug bituon, kundili ang langit nga mahanaw kay ang Dios magbuhat og bag-ong langit. Kanang langit nga himuon sa Dios mao kanang bag-ong katawhan ug bag-ong kaliwatan. Kay ang unang mga langit mao katong unang kaliwatan mga hanaw kadto sila ug dili na to mahinumduman pa sa hunahuna. Mao kana ang atong nasabot dinhi sa Biblia. Pero kay nakalain man lagi ang pagtudlo sa Biblia sama sa nakalaing mga relihiyon, ilang mangipamatud-an nga kanang langit kay pahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon mahanaw daw kuno kana, unya kini daw kalibutan matunaw kuno ni, mao daw nga ang Dios daw magbuhat og usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Nasayop sila sa paghubad ni ana tungod kay dili kana moibot ipasabot nga kanang langit nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon dili kana mahanaw sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kung ang langit nga gisgutan nga mahanaw mao kanang mga tao ra ang mahanaw, dili kay ang langit nga kanang naa sa taas nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon. Mao kana ang atong nakita. Karon niya kita sa pagpadayon gihapon, napaka-importante kini. Kay lagi ang Dios gipakita man niya nga ang tao kanunay gihapon nagpakasala, mao nga adunay kasilutan ang Dios. Ang kasilutan nga ipahamtang sa Dios niining kalibutana dili na lunop. Tungod kay ang lunop humana nahitabo na sa panahon sa Amahan, sa panahon ni Noe, sa panahon Kristiyano, walay kataladman nga gipahamtang sa Dios kundili ang pag-anhin ni Kristo sa ikaduhang panahon, mao ang pagluwas sa mga sala sa mga katawhan niadtong unang kapanahonan. Wala tay labot atong panahona sanglit kay ang mga tao lamang ang naabtan ni Kristo sa unang kapanahonan sa iyang panahon sa ikaduhang panahon, mao kadto sila ang mga nangaluwas, mao kadto sila ang gihatagan og kaluwasan pinaagi sa dugo ni Kristo. Busa kanang giingon sa nakalaing mga relihiyon, mga pastor, mga ministro nga apil sila sa kaluwasan sa dugo ni Kristo, wala kamoy labot o wala kitay labot niadto tungod kay wala pa kita mataw sa panahong Kristiyano. Ang nakaangkon lamang sa kaluwasan mao lamang kadtong ikaduhang panahon nga naabtan ni Kristo sa iyahang pagmisyon dinhi sa kalibutan, mao kadtong mga tao nga mao ang giluwas sa atong Ginoong Kristo. Wa tay labot niadtong panahon na sanglit wala pa kita matao. Kay kita karon niya kita sa bag-o nga kaliwatan. Kay ang unang kaliwatan, ang unang langit bago tong Israel. Ang ikaduhang mga langit nga gisimboluhan ang tao og langit mao katong panahon sa mga apostol, o ang ikatulong langit nga mao kita karon nga mga katawhan nga gani pa man gideklarar sa mga apostol nga sila dili pa maong mga langita, nagpaabot pa sila og bag-ong langit nga mao kining bag-ong katawhan nga pagabuhaton sa Dios. Kay ang katong unang langit mahanaw mato. Panahos mga propeta nahurot sila pangamatay. Anya sa ikaduhang panahon ni Kristo nahurot po sila pangamatay. Busa niya kita karon muatubang kita sa ikatulong panahon nga gitawag kita og bag-ong mga langit o bag-ong katawhan sumala sa sambingay sa Biblia. Karon kay ang tao padayon man sa pagpakasala, mao nga adunay kasilutan ang Dios. Dili kay lunop. Sa panahong Kristiyano dili dugo kundi niining ikatulong panahon sa Espiritu Santo katumanan sa magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Doon na gihapoy silot nga ipahamtang sa tao dili na dugo ni Kristo kundi kita na mao ang magkadugo. Nga naman, tungod kay matubang kita sa ikatulong gubat sa kalibutan, nga mao kanang gisgutan sa ikaduhang Pedro,
Ato ragong balikon ang nakasulat sa ikaduhang Pedro sa iyahang kapitulo 3 o ang iyahang bersikulo 10 ngadto sa 13 ang atong pagbasahon mga higala o mga kaisunan nga wa kini masabti sa mga nakalain nga mga relihiyon. Unsa may atong mabasa dinhi nag-ingon. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasuktanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihan kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga niini. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkakinahanglanon gayo di ay nga magakinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadyusnon nga magapaabot o magadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod dinhi pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit o ang mga kasukdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot na ng bag-ong mga langit nga giingon dinhi bag-ong langit o usa ka bag-ong yuta diin nagpuyo ang pagkamatarong. Unsa di ay ang gipakita sa Biblia? Nyaan nang usa ka dakong adlaw sa Dios kay matod pa sa atong nabasa sa Biblia ang adlaw sa Ginoo maabot sama man sa kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasukdanan sa kalibutan mga tunaw sa ilabihang kainit ug ang pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga niini. Sa atong nakita nga giingon apa ng adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Unya ang mga langit matod pa mawagtang uban sa dakong dinaguok. Kana lang ganing dinaguok sabton man na nato pag-ayo na. Unya ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw. Kana lang galing daan nga ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw. Kinsa man lugar ang mutunaw ana? Muna ang dakong pangutana. Unya, giingon din ni mga tunaw sa hilabayang kainit. Adlaw na sa Ginoo Ang kanang mga langit daw sumala sa gipakita sa Biblia mawagtang. Unya ang kalibutan mga tunaw. Kanus ana may tabo? May tabo kana sa adlaw sa Ginoo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Nan, unsa ba kanang gisgutan nga adlaw sa Ginoo sumala sa Biblia? Pirmi naman na nato nang gibasa kani wala manigani gibasa sa nagalaing mga relihiyon ug unsa kanang adlaw sa Ginoo nga sama sa kawatan nga ang mga langit mawagtang sa ubang sa dakong dinaguok ug ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw. Nganong matunaw man na? Unya ang langit mawagtang. Unsa man kanang adlaw sa Ginoo? Dili kita magbinaba kun dili Biblia ang ato ang pagabasahon ug nini tunguran ning abot og usa ka kauban si Brother Samuel Montemayor og salamat nga aduna kitay katambayayong niining mga tungura. Karon ang gipakita sa Biblia Brad Samuel nga ang adlaw sa Ginoo daw sama sa kawatan. Unya ang mga langit mawagtang sa dakong dinaguok ug ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw. So dili na basta-basta adlaw na sa Ginoo nga ang mga langit mawagtang. Sayunan bagog kay mga langit mawagtang imbis unta nga inig-abot anang adlaw kay adlaw na sa Ginoo nya mawagtang noon ang mga langit. Mao nay lisod kayo. Unya kanang giingon pod nga kanang adlaw sa Ginoo ang kalibutan mga tunaw kuyaw sa ana ug ato nang analisahon bitaw nga kulba din ning pag-abot sa Ginoo kay kanang mga langit nga naa gipahimutangan sa adlaw bulan ug bituon mga wala day na unya ang kalibutan matunaw. So dili basta-basta dunay buot ipasabot ana mga higala o mga kaigsuonan ilabi na adto mga pastor, mga ministro, mga kaparian o mga Katolik pitipindi o kinsa man nga mga naa diha sa relihiyong nabasa usab sa Biblia. Kana mo inyong sabton ngano man nga pag-abot anang adlaw sa Ginoo nga ang mga langit mawagtang man.
Unya ang kalibutan mga tunaw. Sabtana ninyo pag-ayo. Brad Samuel. Unsa ba kanang adlaw sa Ginoo nga atong basahon ang Biblia kay wa man ni gipasabot sa mga pastor, mga ministro, wa ba nila gipasabot sa ilahang mga membro. Iredi Brad Samuel ang pinadayag kung pinadayag 16 imuhang basahon ang bersikulo 14 ngadto 21 unsa kanang adlaw sa Ginoo dayon isunod dayon nimo ay ikaduhang Kronikas kapitulo 20 bersikulo 15 ug unsa kanang adlaw sa Ginoo nga inig-abot ni anang adlaw sa Ginoo nga ang mga langit ay mawagtang sa dakong dinaguok unya ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw kana pag-abot na sa adlaw sa Ginoo ha bay unsa man din ang adlaw sa Ginoo nganong ang kalangit ha mawagtang man tapos ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw unsa man din ang adlaw sa Ginoo sumalas Biblia. Kaniya Brad Cesar, atong pagpasahon hindi mo sa Biblia ng una ilan ng gigabot sa adlaw sa Ginoo, nano nga matugpa ang mga paghitabo nga ingon man diya sa Biblia nga matunaw ang mga langit ug ang yuta. Mawagtang ang langit. Mawagtang. Oo. Inig-abot na unya anang adlaw sa dakong Ginoo. adlaw sa Ginoo niya oh. Sa basahon ta sa bersikulo 14 hangtod sa 16 Katos 21. antod sa 21 ang atong pagabasahon sa pinadayag sa iyang kapitulo 16 bersikulo 14 antod sa 21 gingon kay kini sila mao man ang mga espiritu sa mga yawa nga nagahimog mga milagro nga nagpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa mga makagahom sa tanan nga ang makagahom sa tanan mao lang Ginoo. Unya sa bersikulo 15 gingon, tanawa moanhi ako ingon sa kawatan, bulahan ang magatukaw nga magabantay sa iyang mga bisti aron dili siya magalakaw nga hubo ug magadayag ang iyang pagkamakauulaw ug ilang gipanagtigom sila sa dapit nga sa pinulungang Hebrewanon ginganlag Armageddon. Ikama na lang sa bersikulo 20 Brad Samuel nga tos 21. Bersikulo 20 atong ipadayon gingon ug ang tanang kapuluan manghanaw ug wala nay mga bukid nga kanang makita ug dihay dagkong mga panibug-ok sa ulan nga tagalim-an ka kilo ang gibugaton nga diha sa mga tao matud pa sa diha sa mga tao nga mga tagak gikan sa langit ug ang Dios gibalikas sa mga tao tungod sa hampak sa nitibug-ok nga ulan hilabihan gayud ka makalilisang ang maong mga hampak. Gusto mo na yung mga ilhanan lugar Sa pag-abot unya niya ng dakong adlaw sa Ginoo nga ang ilhanan ana ang usa nga makita nimo ang langit mawagtang ang kasukdanan sa kalibutan pulo magtang unya matunaw ang kalibutan sa laktod nga pagkasulay matunaw daw unya matud pa dunay mga tagak nga mga panibug-ok sa ulan nga matud pa gi-describe nga matud pa tag 50 daw ka kilo ang gidagkuon o gibugaton sa maong kanang ulan nga mo kanang giingon nga mo kanang adlaw sa Ginoo adlaw sa Ginoo nga usa niya na mo nang adlaw sa dakong gubat nga gisgutan sa Biblia. O kita mo pagkalayo ra sa hubad sa nagkalaing mga relihiyon kanang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ug 13 wa gyud na gipasabot sa mga pastor o mga ministro. Igo lang na sila mubasa pero dili nila ipasabot unsa nang adlaw sa Ginoo. Kuyaw ang giingon sa Biblia nga inig-abot anang adlaw sa Ginoo ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang kasukdanan sa kalibutan mga tunaw ngano man nang ingon ana man ha unsam din ng mga langit nga gisgutan sa Biblia nga mawagtang kanang naas taas dili sayop ang paghubad sa mga pastor o mga ministro kanang mga langit nga mawagtang mao kana ang mga tao pastor mga ministro dili kay kanang langit nga naas taas nga gipahimutangan sa adlaw bulan og bituon dili na mahanaw
Be, basaha ragod, Brad Samuel, ang unang Kronikas, Kapitulo 16, versikulo 30, kalabot ni inang kalibutan, kay wala ni masabtis mga pastor eh. Nagpataka lang og hubad sa Biblia nga dili mao ang pagkahubad. Igo lang mubasa sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto 13, pero wala nila na masabti unsang matanganas langit nga mawagtang matunaw ang kalibutan. Ha? Be, unsa man ang gisgutang kalibutan, Brad Samuel? Mahanaw ba na? Sumala sa unang Kronikas kapitulo 16 bersikulo 30. Be, basahan. Sa gipayag lugar sa Biblia, Brad Cesar, nga kanang giingon nga ang yuta ni ang kalibutan, nga giingon nga gitukod sa Dios dili gina mahanaw. Sumala sa pagdahom lugar sa mga higala nato nga naas uban nga mga relihiyon. Nasaypan na nila sa kanang aplikar sa kanang sabot nga kanang kalibutan o kaning langit nga atong gipuy-an nga mao gimahanaw, pero ang gitudlo sa Biblia kanang langit ug ang kalibutan nga naang yuta dili kana mahanaw. Matud pa sa unang Kronikas sa iyang kapitulo 16 bersikulo 30 atong patalinghugan mga kaigsunan gingon, pangurog sa atubangan niya tibuok nga yuta ang kalibutan usab natukod na nga dili mabalhin, o pagkahisgot nga dili mabalhin nagpasabot nga dili kana mahanaw kanang gingon nga kalibutan nga naa diha ang langit nga ato kanang gipuy-an mga malnamo nga kana sa atong natagad Dili mabalhin. Dili mahanaw. Pag-iskot og dili mabalhin, dili na mahanaw. Sumala sa atong natagad nga gibasa sa Biblia. Be, asubay pa, Brad Samuel, unang Kronikas gapon. Ecclesiastes 1:4. Kaya atong pasahon pa ang dugang pruiba nga kining kalibutan nga atong gipuy-an sumala sa nabasa nato kaganina sa ikaduhang Pedro nga ang kalibutan matunaw. Kana bang kalibutan, kini bang kalibutan nga atong gipuy-an matunaw ba ni sumala sa gipakita sa Biblia? Be, basaha ang Ecclesiastes 1:4. Sa atong natagad, Brad Cesar, nga nabasa, ang kalibutan nga atong gipuy-an nga na ang langit dili gina mahanaw, dili mabalhin. Ug kun do na may kanang gingon sa Biblia nga langit o naa diha ang yuta, labaw po na, Brad Cesar, nga di po na mahanaw. Basaha. Mabasa sa Biblia niya. Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1, versikulo 4, gingon, usa ka kaliwatan muagi, ug ang lain nga kaliwatan moabot, apan ang yuta mupabilin sa walay katapusan. Pag-iskot sa walay katapusan, mupabilin ang yuta, dili gina mahanaw sa atong natagad nga gibasa o nabasa sa Biblia. So sayo, ang paghubad sa ubang mga relihiyon, nga matod pa nila nga ang langit daw, sumala sa ilang nabasa mawagtang, unya ang mga yuta o ang kalibutan matunaw, dili di ay kana mo buot ipasabot, nga sumala sa ilang pagsabot, nga kanang langit nga naas taas, o kining kalibutan nga ating gipuy-an, mao kana ang gisgutan nga mawagtang, unya ang kalibutan matunaw. Unya kanus ana may tabo pag-abot sa adlaw sa Ginoo. Ang gatong nabasa sa Biblia kanang adlaw sa Ginoo gubat na. Di ba ang gubat? Unsa may tabo sa gubat? Di ba nga ang mga tao mga wagtang nga kay ang langit gisimbolohan man nag mga tao sumala sa atong nabasa sa Biblia. Mabasa bitaw nato na si Isaias 44:23 nga ang mga tao gisimbolohan. Bisan kani basa ragod ba Samuel sa Isaias 38. Si Isaias gisimbolohan og langit. Be, atong basahon ang Biblia. Isaias 38 bersikulo 12. Si Isaias bay gisimbolohan og langit. Si Isaias unsa mas Isaias? Tao. Pero gisimbolohan sa langit. Basa Brad gani Samuel ang Isaias 38 bersikulo 12. Anya Brad Cesar, basahon tangingon mong sista sa Isaias sa iyang kapitulo 38 atong pagbasahon unya bersikulo 12 ang atong pagbasahon ingon ini ang gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia nga matud pa sa atong mabasa nga ang akong matud pa ang akong pinuy-anan gibalhin ug gidala sa halayo gikan kanako ingon sa usa kabalong-balong sa magbalantay sa karnero
matud pa gilukot ko ang akong kinabuhi sama sa usa ka maghahabol iya akong pagaputlon gikan sa kanang hablanan kutob sa adlaw hangtod sa gabi ikaw mao ang magatapos kanako. Unya matud pa sa atong natagad Brad Cesar nga Si Isaias pagalukoton. pagalukutaw na gipakasama si Isaias ug Langit. Nga lukoton. lukuton sumala sa atong gibasa lugar sa Biblia. Pero unsa pay gipahayag dinhi sa sulat ni propeta Isaias tinuod ba yun nga siya langit unya siya ang gisgutan lukoton. Naa dinhi sa Isaias 34 bersikulo 4 unsa giingon ni propeta Isaias? Og ang tanang mga panon sa langit, nara matunaw og ang mga langit pagalukuton ingon sa usa ka linukot nga basahon. Sa atong nabasa kaganina ang gibasa ni Brad Samuel mao man ang Isaias 38:12 nga matod pa ni propeta Isaias, ang akong pinuy-anan gibalhin o gidala sa halayo gikan kanako ingon sa usa ka balong-balong sa magbalantay sa kaniro. Gilukot ko ang akong kinabuhi. Sa gipakita ni propeta Isaias, gilukot daw siya. Matod pa, gilukot ko ang akong kinabuhi sama sa usa ka maghahabol. Iya akong pagaputlon gikan sa hablanan kutob sa adlaw hangtod sa gabi ikaw maoy magatapos kanako. Matod pa ni propeta Isaias, gilukot ko ang akong kinabuhi. So si Isaias sama nga gilukot daw niya ang iyang kinabuhi. Karon ang pangutana, kay gilukot man Isaias ang iyang kinabuhi sumala sa atong nabasa kaganina sa Isaias 34 ug ayang bersikulo 4 nag-ingon, og ang tanan nga mga panon sa langit matunaw. Mabitaw to dito si Kadong Pedro. Og ang mga langit pagalukoton. Ingon sa usa ka linukot nga basahon. Ang pangutana, kana bang langit nga naas taas malukot maguna? Dili oy. Ang gipakita ni propeta Isaias, gipakasama siya og langit nga gilukot. So kanang langit nga gisgutan sa Biblia sa sambingay, mga tao kana. Dugang prueba Brad Samuel, ikaduhang kronikas, bersikulo 18, bersikulo 18, naa may nagbarog diha nga mga langit. Kana bang nagbarog nga mga langit? Unsa ba kana gipakita sa Biblia? Tao ba na? Aniya Brad Cesar, basahon ta ang giingon mong sitas 18 sa ikaduhang kronikas. Giingon, og si Mikyas miingon busa, pamati kamo sa pulong ni Yuba. Nakita ko si Yuba nga nagalingkod sa iyang trono ug ang tanang mga panon sa langit, dunay tanang mga panon sa langit na nagbarog sa iyang tuong kamot ug sa walang kamot. Musa dunay giingon sa Biblia nga nakita lugar mga langit nga nagbarog. Dunay mga langit nga nagbarog diha sa iyang tuong kamot. Unya ug sa walang kamot. Sa walang kamot. Unya kon kanang langit nga literal pa na kanang naas taas. Nga langit nga nas taas. Barog na sa tubangan sa Dios. Mibarog kuno sa iyang tuong kamot ug sa wala kamot. Sa kanang giingong langit nga giingon nga panon sa langit nga nagbarog diya sa tuong kamot diya sa Dios, ripirado na mga kaigsunan sa tao lamang og kahimtang. Mao na ang gipakita sa Biblia nga wa masabtis mga pastor. Unsa pay dugang Brad Samuel nga langit gihapon. Kay aron gyud ba matagbawan gyud ning mga pastor ba nga hilabihan ka bakakon sa pagsabot sa Biblia ba unya kita barbayngan la nila wa makadimao mga mini kuno ta nga mga magawali asay mini na hinuon mi nga nakahatag big saktong kahubaran sa Biblia samtang kamo igo la mo mobasa wa gali mo pagpasabot unsa ng mga langit unsa pay dugang Brad Samuel nga ang tao gisambingay og langit basaha gud ang Isaias 44:23 naaga po'y langit unsa man na ang karakteristik anang langit literal ba na nga muawit sumala sa Biblia Brad Samuel Isaias 44:23 unsay gipakita aniya Brad Cesar sa giun mong sita sa 44:23 sa kanang Isaias nga
nagsimbolo ni og langit nga giingon dinhi matud pa sa Biblia, panag-awit o kamong mga langit kay siyuba naghimo nini, panagsinggit kamong mga ubos nga anaa dapit sa yuta, humunat sa pag-awit kamong mga bukid o lasang ug ang tagsa-tagsa kakahoy nga anaa niini, kay siyuba naglukat kang Jacob ug naghimaya sa iyang kaugalingon diha sa Israel. Busa sa atong natagad, dunay gihisgutan sa Biblia nga matud pa panag-awit daw kamong mga langit. Oh, naay langit nga nag-awit. Ang langit ba nga Kamaong nasa awit? taas? Kahibalaw ba nang maawit mga mahal namo nga magson dili? Busa ka nang gingon nga langit nga gingon nga kay balong moawit, ripirado lamang kana sa mga tao sumala sa atong natagad. Mauna ang gingon sa Biblia nga mahanaw o hanawon kanang mga Mawagtang. langit o mawagtang. Oh, mauna ang gipakita. Klaro kana kaayo nga ang matunaw mao lamang ang mga tao nga gisimbolohan og mga langit kanang naa sa taas di na maunsa na kanang gipahimutangan sa adlaw bulan ug bituon usay prueba. Basahon ko ang Salmo, wa man nilagod basahagod bat Samuel, kay wala lagi magtutudog insakto ba. Nakita parabay hinganlan nga mga botboton kunuta nga mga magwawali. Ay botboton. Kami na ino botboton nga nakapasabot bis Biblia samtang kamuwa mo. Gihagit pita mo na mo. Kamu mga nakalaing mga reliyon. Bekining hubad na mo sa Biblia nga gitudlo ni Master din na mo. Pag-react ko no mo. Hangtod karon wa man mo react. Walay text. Gihagit na mo nga kining among hubad sa Biblia nga gitudlo ni Master din ka na mo. Sayop ba ni? Hangtod karon wa man may reaksyon. Be, kamo mga naglaing reliyon, naminaw migud mo. Kapin mas libo ang amo ang viewers. Siya ro pod way usa diha nga naka-react. Katong mga may laking mga pastor. Katong gibanto nga daghang mga membro. Nga minilyon ang ilang membro. May iglesia pa na o katoliko kunsa pa ng matang mga baptist pa ng born again kinsa pa ng mga reliyon dina. Be, padala mo dire. Ing nasayop na inyong hubad. Kay kanang langit nga nasa taas mao na ang mahanaw, kining kalibutan mao ni mahanaw. Be, wa man pudbuy text diri na mo. Giyagit ta mo. Sayo pa ning gitudlo ni Master din na mo. Ngano di man mo react? Nagpasabot ba nga husto ang among hubad? Be, akong sayron ta ni. Kining langit nga naas taas, mahanaw ba ni? Kay mao man inyong gitudlo ngadto sa inyong mga membro. Nawa po mo makadimao ug ang mga membro po tuo lang po dayon ug unsay sultis pastor mga ministro ayaw mo dali-dalig tuo pag-research mo paminaw sad mo sa pagtulunan sa PBCM kay dinhi lamang ang Dios nga Espiritu Santo mao'y nagtudlo sa kamatuoran. Be kanang langit na nas taas gipahimutangan sa adlaw bulan ug biton mahanaw ba na? Basahon ta ang Biblia. Ang Salmo 148 versikulo 1 unsa may giingon dinhi ikama nato sa bersikulo 6. Unsa giingon dinhi? Daigo ninyo si Jehova, daigo ninyo si Jehova gikan sa kalangitan. Nara? Daigo ninyo siya diha sa kaytas-an. Daigo ninyo siya kamong tanan nga mga malunda, daigo ninyo siya kamong tanan nga mga panon. Daigo ninyo siya sa adlaw bulan. Daigo ninyo siya kamong tanan kabituunag ug sa kahayag. Daigo ninyo siya kamong mga langit sa kalangitan ug kamong katubigan nga naa sa ibabaw sa kalangitan. Ipagdaay kanila ang ngalan ni Jehova kay siya nagsugo ug sila nangahimo. Kanang mga bulan, kanang bituon, kanang katubigan gihimo na sa Dios. Hasta ang langit. Karon ba kana bang langit gagibuhat ang katubigan, bituon, adlaw kanang kahayag? Pangutana, mahanaw ba na? Kanang naas taas kanang gipahimutangan sa adlaw ug bituon nga maoy mudayeg ngadto sa Dios. Bay sa bersikulo 6 giingon. Kanang langit gibuhat sa Dios pati ang mga bituon nga naas kalangitan pati ang mga katubigan dapat sila nga magdayeg daw sa Dios. Sa bersikulo 6 usay giingon. Iya usab nga gitukod sila hangtod sa katapusan. Gibuhat niya ang usa ka pagpahibalo nga dili mahanaw unsa di ay nang mga langit o unsa kanang langit nga gipahimutangan sa adlaw bulan ug bituon siya matud pa sa Biblia sa bersikulo 6 iya usab nga gitukod sila
hangtod sa katuigan nga walay katapusan, gibuhat niya ang usa ka pagpahibalo nga dili mahanaw. Di day na mahanaw na kanang gibuhat nga langit nga gipahimutangan sa adlaw, bulan ug bituon. Di daw kuno na mahanaw. Unahaw kam nga miingon ang mga pastor, mangkalae, mga reliyon, nga, uy, magpasakop mo sa atong relihiyon, mag-born again mo, magbaptis mo, magkatoliko mo, mag-born, o kanang gitawag pa, o mag-iglesia mo, kay kanira bang langit nga naas taas, wala on ra ba na sa Dios, pati paning kalibutan, tunawon ni sa Dios, kay mao ka ng adlaw sa Dios. Ang mga tao po, daratol po taon. Sige, pasakop na lang tas born again. Kay moadto tas langit. Unya kay mga tagak, mga wala ka ng langit. Ang ilang prinsipyo, di man God, Brad, kay magbuhat man God ang Dios og bag-ong mga langit God, magbuhat. Wa mo makaibaloan ng mga kanang gisgutan sa Biblia nga magbuhat ang Dios og bag-ong mga langit. Mao man ang bag-ong katawhan, bag-ong kaliwatan nga gisambingay sa Biblia nga wa ninyo masabti. Lugar ang bot pasabot gibuhat niya ang langit unya iya na pong gubon. Sa man matanga sa inyong Dios nga nagbuhat og langit, gubon na pod kay magbuhat og bag-o. Unya gibuhat niya ang kalibutan, iya na pong gubon, tunawon na pod niya magbuhat og bag-o. Sa man klasiya sa inyong Dios. Niya usa sa ni-react na to, Brazisa. Sige ra, unsa man iya. Ato ning kanang basahon nga matud pa niya nga kani si Roho Hagna. Tagadim na. Nga wa man ni gibutang niya ang asa ni siya sa relihiyon na pod. Cesar o sa relihiyon niya basta ang iyang giingon nga matud pa sa at iyang usa sa iyang text karon. Sir, wala nimo masabti. Ang gitawag nga langit nga sunugon dili tao, kundi matud pa ang gipasabot ana mao kanang langit nung matang nga anghel. Mao kana ang gipasabot nga langit nga hanawon. Asa may bersikulo nimo, Brad? Taga-economic bersikulo ba? Ako ang gibawsan ba, Cesar? Nga asa man nimo mabasa. Sa Biblia. Nga ang langit nga sunugon. Mao na ang anghel. Mao na ang mga anghel nga langit nun matud pa sa imong pagtuo. Kay sa atong natagad nga kanang gibasa dagang sitas nga atong gi-support nga kun do na may langit nga hanawon dili na nag-repair sa atong gipuy-an nga inaadya sa ibabaw ang kalangitan nga gibutangan sa adlaw, bulan, bituon sumala sa Genesis 1:26 ug 27 o 1:16-17 sa Genesis nga naadya mo ng langit ang gisgutan nga langit katong gingon kay balong magkanang magsulti sa pagkamatuoran kay buhat og matarom kamaong muawit kamaong mumantala kamaong bulong mumantala dunay dulungog wala may langit nga kibalo nga inanang bulatuna kay kanang gipuy-an kanang dili man na kay balo unya dili pud kung mingon po kang hanaw na sa atong natagad nga pagkabasahon ni Brad Cesar kay yaman tong basahon untang 148:1 hangtod sa 6 nga dunay kanang langit nga atong gipuy-an kaning atong gipuy-an nga langit nga naa ang kalibutan na apong yuta dili kana mohanaw tud kay kana gibuhat sa Dios nga dili mahanaw sumala sa atong natagad nga mabasa sa Biblia kun dili ako kanang basahon Brad Cesar kay pabor man ako ang Biblia aron usab masabtan ba sa atong higala nga nag-text may po nino pero sa dili pa ka mo basa Brad Samuel mo react sa ko gamay Brad kanang imong giingon nga kanang mga langit mauna ang mga manlulunda tagay migsitas kay kami din di may mosugot ug magsige lang mo binaba way mga sitas nga isuportar nga kanang manlulunda gitawag naglangit hinuon ang manulunda duha ka kahimtang tao o kahimtang espiritu o kahimtang unsa man ang matangas manulunda imong gipasabot kaya kanira bang manulunda duha ba ka matang na espirituhanon nga kahimtang o tawhanon nga kahimtang bay pasabot kuno ug unsa nang matangas sa langit nga mawagtang nga giingon imong manulunda espirituhanon na o katawhanon na nga manulunda sumalas Biblia tagay magsitas sige. Di mi musugutan na magbinaba lang mo. Kanang isuportari og sitas aron atong makita ang katag. Sige. Mo na Brad Cesar. Basa Brad Samuel. Sa atong natagad nga giingon sa Biblia
nga kanang atong gipuy-an nga gingon nga langit nga atong makita, kanang gibuhat na sa Dios o gitukod na sa Dios nga dili kana mahanaw. Binay prueba, basaha. Basahon ko ang prueba sa 148. Ilista, Brad, kanang ikaw nga nag-text, ilista. Unya, sugod na to sa versikulo 1 hantod sa 6. Ingon ini, daygo ninyo siyuba, gikan sa kalangitan. Daygo ninyo siya diha sa mga kahitasan. Daygo ninyo siya kamong tanan mga manulunda. Daygo ninyo siya kamong tanang mga panunia. Daygo ninyo siya adlaw ug bulan. Daygo ninyo siya kamong tanang kabituunan sa kahayag. Daygo ninyo siya kamong mga langit sa kalangitan o kamong katubigan nga naa sa ibabaw sa kalangitan sa pagpadaig o sa pagpadaig kanila nga ngalan ni Jehova kay siya nagsugo og sila nangahimo katong mga katubigan o kalangitan niya iya usab nga gitukod sila katong kalangitan o katubigan hangtod sa katuigan nga walay katapusan. Katuigan daw nga walay katapusan. Gitukod daw sa Dios. Unya, asa man kanati ang giingon nga mahanawon, nga dili mahanaw, kanang langit nga alas ibabaw, kungod kay kana, gitukod sa Dios sa katuigan nga walay katapusan. Nya asa man, Brad, ang imong giingon manulunda. Be kini sita sa 148 bersikulo 1 ngadto sa 6. Supak ka ni. Muna, Brad, higala, kung naamang kay nasabtan ane, be palihog ko no, be pag hatag og kanang bersikulo na mo. Kanang inyo pag bersikulo. Matud pa nimo, ang langit imo maming gikuriran. Ni kurir ka man mo. Manulunda na. Nga, kanang langit nga gingon nga hanahon, kanang nagpasabot na nga ang manulunda na. Nga gingon nga matang nas manulunda nga hanawon sa Dios. Kanang manulunda nga langit nun ang buot gipasabot. Di espirituhan nun nga kahimtang David Samuel. Tungod kay wa man tay lalis Brad Cesar kay naamay manulunda espiritu kahimtang kay naman na si Hebreanon 1:13-14. Wala tay lalis ni ana pero sa atong matagad kung doon na may hanawon sa Dios ripirado na sa mga tao. Nining atong kapanahon karon ug wa nay labot lugar anang langit nga naa lugar sa itaas tungod kay kanang langita magpabili na tungod kay kana gitukod sa Dios sa katauigan nga walay katapusan. Og sa usa pa sad ni ana Brad Samuel, doon na say katumbas ana ngano di na hanawon asan nagikumparahan na ana sa Dios kay ang Dios wala nay katapusan. Wala nay katapusan ang Dios. Mao kana ang gisimboluhan ni anang langit nga gitukod niya o kaning kalibutan. Asa man na gikumparahan kanang langit o ang kaning kalibutan. Gikumparahan kana diha sa Dios kay ang Dios dili na mahanaw hangtod na sa katapusan ang Dios. Ha? Unsay babasa nato? Kami mubasa mi higala Biblia. Pero ikaw ning ria kunuhay ka pero adyo ka sitas. Abe niya, akong basahon. Salmo, ilista, Brad, nga naminaw karon. Salmo 90, asa na gikumparahan kanang langit o kaning kalibutan nga dili mahanaw. Gikumparahan ka na sa Dios. Napay prueba na. Basahon ko. Sa bersikulo 2, sa 1, atong basahon nga to sa 2, giingon. Ginoo, ikaw mao ang among dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan. Sa wala pa patungaa ang kabukiran, naning kalibutan ba? Kung ang yuta o ang kalibutan nga imong gihimo, so wala pa daw kuno patungaa ang kabukiran o kining kalibutan nga iyang gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan, ngadto sa walay katapusan. Ikaw mao ang Dios sa gihapon. Iasa di ay gikatumbasan kining kalibutan. Ha? Gikatumbasan ka na sa Dios kay matod pa sa atong nabasa sa wala pa patunghaa ang kabukiran. Kun ang yuta o kun ang kalibutan nga imong gihimo bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Ang gikumparahan di ay nang kalibutan, gikumparahan ka na sa Dios nga siya lang gyapon ang Dios hangtod sa walay katapusan maulang gyapon na siya.
Be, i-repute ko nun kining mga sitasa. I-repute. Nga kining basa na mo nga mga sitas, sayop mi ani. Samtang ikaw nag-react ka, wag yung kay sitas, ay asa mabasa. Nga ang manulunda, ha? Nga gisgutan nimong langit, nga mauna ang mahanaw. Ha? Wa man tay supak, kay ang manulunda, duha ka kahimtang, spiritual, being, o material. Makita o dili makita, basi wa ka kay baluan na. Tagay magsita sigala. Kung nalipay mi nga nag-react ka, o I hope, nga naapay mga relihiyon karon, kini ato dili ni away ha. Dili ni away. Ha? Ang atong gihimo dinhi mao lang ang pagsabot namo sa Biblia ug ang inyong pagsabot ato ning isabong kung naasa ang husto niini nga nakapamatuod sumala sa nakasulat sa Biblia, kamo ba o kami ba? Kay nganan man ninyo og mga mini nga mga magwawali. Ha? Ipakita ang inyong kalaki. Kaya naama mo yung mga leader, kami naami leader, ang amo magtutudlo, Divine Master, tubas iyo senior, siya nagtudlo na mo. Kamo po na po mo leader, kana inyong leader, pangutan nga kaning amo ang gihimo diris kahanginan, sayop ba ni? Pangutan na inyong leader, dili kay kamo mga membro, o trumpon mo kay balo. Kana inyong leader, may pangutan kami na may leader, nagtudlo na mo, kamo na mo leader. Pangutan na inyong leader, ha? Ayaw sa mi patanawa nga kamo mag-react mo diri nga wa mo'y busy sa Biblia kadi mi mudawat ana kinahanglan nakasulat sa Biblia nya ato nandanawon kung kanang mga bersikulo sa Biblia nga inyong gihatag diri namo husto ba mo ana kay kami dinhi nagbasa mi pulos Biblia mo na dia ang ato ang nakitang pahayag Brad Samuel karon kay do na may gisgutan nga kalibutan nga matunaw be kani bang kalibutan gisimbolohan ba ni og tao Brad Samuel? Juan City, versikulo 7, Brad Samuel. Aron nato makita nga unsa kining kalibutan nga matunaw, mawagtang. Ha? Ang kalibutan ba gisimbolohan og tao? Juan City, versikulo 7. Aniya Brad Cesar, nga kaning kalibutan nga giingon nga atong gipuy-an o kanang dili man ni mahanaw pero naay kalibutan nga kanang mahanaw o matulpa maora ka na ang mga tao. Maorado ka na sa mga tao. Oh, bay basaha Brad Samuel. Sa city sa Juan, inyong patalingugan mga mahal namo nga makaigsunan gingon dinhi. Ang kalibutan dili magadumot kaninyo. Apan kini nagadumot kanako kay gipanghimatud-an kuman kini nga dautan ang mga buhat niini. Sa atong natagad, dunay kalibutan nga kay balong mudumot pero sa wala pa daw lugar ni kanang mudumot nagdumot ni matulpa sa igingon sa wala pa ni magdumot kanyo nagadumot ni kanako kinsay nagingon na si Kristo ngano man nagdumot mo niya tungod kay matulpa ni Kristo gipamatud-an niya nga dautan ang buhat o ang gihimo niining kalibutan sa reparado kana mga kaigsunan sa tao lamang tungod kay ang tao lamang mao'y kay balong mudumot niining atong panahon karon. O kita mo kaklaro atong gibasa ni Brad Samuel. Ilista higala, Juan City. O kung usbon pagbasa, unsay giingon. Ang kalibutan, nabasa gyapon ang kalibutan nga giingon diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 kadto sa 13 nga ang kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit. Unsa man ang kalibutan nga matunaw sa hilabihang kainit adlaw na sa Ginoo. Mga tao ra kay ang kalibutan gisimbolan og tao sa giingon ni Kristo. Ang kalibutan dili makadumot kaninyo apan kini matud pa ni Kristo nagadumot kanako kay gipanghimatud-an kuman kini nga dautan ang mga buhat niini. Iunsa day kini kalibutan nga nagdumot ni Kristo? Mga tao. Kanibang kalibutan nga atong gipuy-an kamao ba ning modumot? Idili. Kay dugang pagprueba higala. Basig wa ka kay baluan Juan ilista Juan 15:18 og 19 ang tao gisimboluhan gapon kalibutan usa gingon kun ang kalibutan naragapon higala kun ang kalibutan nagadumot man kaninyo hibaloe nga kini nagadumot na kanako sa wala pa kini magdumot kaninyo kun kamo iya pa sa kalibutan higugmaon sa kalibutan ang mga iya apan kay kamo dili man iya sa kalibutan hinunoa gipili ko kamo gikan sa kalibutan ang giingon dinhi
Hunahuna nga gipili ko kamo gikan sa kalibutan, ang kalibutan nagadumot na kaninyo. Ikinsa di ay ning kalibutan nga nagdumot ngadto sa mga tinun-an ni Kristo? Mga tao. Kinsa pa ang kalibutan nga nagdumot ni Kristo? Mga tao. Nga simbolohan o kalibutan. Nga mauna ang giingon sa kadawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 10 kato sa 13. Nga kalibutan nga mga tunaw. Nga nung matunaw man tungod nini mga bomba nuklear. Ha? Nga naagimugna sa nagkanlaing mga nasod sama sa Amerika, sama sa China, sama sa Russia, sama sa Britanya, sama sa Australia, ug uban pa tanang mga nasod na ani-ana. Unya, unsa may tabo unya kung moabot na kanang adlaw sa Ginoo nga mako nang gubat. Dili na inyo pagsabot nga adlaw sa Ginoo lalinon mo. Ato ra na tun-an. Tun-an na nato na kanang giingon ninyo nga nigabot sa adlaw sa Ginoo laninon mo nito sa taas. Wa mo kasabot ana oy. Nagpataka ra mo mga pastora mo, nagpataka ra mo mga ministro. Sundan Samuel. Ha? Sundi lang ninyo ang among programa matag Domingo. Kay amo ning ipasabot ninyo kanang inyong ingon nga kanang inyong membro lalinon asa may husto ninyo. Og ato kas Katoliko, ang Katoliko ra po'y lalinon. Og ato kas saksi Ginoo ang saksi ni Jehovah ra po'y lalinon. Ato kas born again sila ra po'y lalinon. Ato kas Pentecostal sila ra po'y lalinon. Matupo ka dito sa ubang mga relihiyon sa GIL, Jesus is Lord, sila ra po'y lalinon. Asa may husto ninyong lalinon ana? Nagsige ra mo angkon. Ha? Wa mo makasabot ana kinsay lalinon ana kamo ba? Mao na sundan lang ninyo ning among programa kadaghan kamo nga wa makasabot niining pagbasa ninyo sa Biblia nga usa lamang ang magtutudlo nga mao ang Espiritu Santo. Mao lamang kana ang magtudlo sa husto nga pamaagi sa paghubad sa Biblia. Kamo? Be, kini amo mga sita supakan ninyo ni. Ha? Moabot ra ta ng pagbalik ni Kristo. Sundi lang ninyo na kamo ba'y balikan ni Kristo. Ha? Sundi lang ang among mga programa kay wa gyud ni madungog sa nagalain. Wa gali ni ninyo madungog ni Soriano. Nawala na lang to. Wa gali ni madungog ninyong Kibuloy, wa gali ni madungog ninyo sa mga nagalaing mga iglesiyahan. Ha? Dinhi lang sa pagtulunan sa PBCM. Ha? Unya, amo mong hagiton. Kini mga sitas nga mong gigamit, i-repute. Ha? Di ta mag-away dire ang ato lang kining Biblia at kining atong pagsabot. Kinsay na husto na to. Moro na among challenge da ninyo. Unsay kasulti nimo Brad Samuel? Basta ingon niya na Brad Cesar kay sa atong natagad na pruibahan naman nato nga kun doon na may giingon sa Biblia nga kanang wagtangon nga langit o kanang Kalibutan. Tao ra. Nga kun doon na may wagtangon sa atong natagad sa Biblia daghang sitas nga atong gibasa nag-repair ka na sa mga tao tungod kay ang mga tao gingon nagtermino ka nagkalibutan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh, mao kana ang husto din ha nga pagsabot. Mao bang gani nga kining amo abog ingon mi nga ang langit dili mahanaw na yung babasa. Moingon mi nga kalibutan dili mawala na ay basa. Samtang kamo wa gyud mo. Mingon na mo, di man Brad, wa mo makasabot ana kay ang manulunda raman may hanawon sa baraw. Be ikaw nga nag-text dire. Asa man na imong sitas? Hagiton taga-asa na imong sitas tanawon tana imong kalaki nimo. Ha? Rakria ka diha nya di makadimao ang imong kon. Be, taga imong sitas kanang giingon nga kanang langit Brad mao man ang manulunda Brad, mao nay hanawon. Samtang kami noon nagbasa nga ang hanawon mga tao gagsimbulag langit di ka mo tuo kadito jud kas manulunda. Ha? Ang manulunda sa among giingon duha ka matang spiritual being og tawhanon. Sumala sa atong mabasa sa Biblia. Ha? Be ihatag ang sitas dili kay di mo muhatag og sitas. Karon Brad Samuel ato nang nakita nga inig-abot di ay sa adlaw sa Dios nga mao ka nang gubat, mao na ang gisgutan nga ang langit mawagtang mga tao na ang ipasabot. Sa ilabihang dinaguok, kinsa man ang dinaguok, kasukdanan sa kalibutan, ha, dunay gisgutan nga pag-abot sa adlaw sa Ginoo, sama sa kawatan, sama ra gud Brad Samuel nga kanang kawatan kinigubat dili ni mo mahibaw ani nga ugma, gubat, sunod tuig, gubat dili oy.
Ha? Kanang adlaw sa Ginoo nga maong gubat kalit ra na, di ka kahibalo. Mao nagisambingay sa kawatan kay subala Gos Marawi kinsa may nagtuo nga moabot tong gubat nga gusto sa ISIS nga ilahang kuhaon ang Marawi. Nebaw-an ba to? Bisang gali atong gobyerno wa gani kahibalo ato? Ning kalit lang to. Ha? Katong gubat sa Kuwait, sa Iraq, nga gusto i-invade sa Iraq ni Saddam Hussein ang Kuwait. Kalit ra to. Bisang kini mga gubat ka mga hitabo sa kalibutan, dili ka kahibalo ana, mo kalit ra na kay ngano. Mo kana ang tukma sa ingon sa Biblia nga ang adlaw sa Dios gubat na nga ang mga langit mawagtang ug ang kalibutan ang mga tunaw sa hilabihang dinaguok nga ay ulan nga tag 50 ka kilo. Nga ila galing gibalikas ang Dios. Ama ka makakita nga naay ulan nga tag 50 ka kilo. Sumala sa pinadayag 16. Kung imo nang basahon nga tos 14, nga tos ubos. Di ba? Tukma ang among paghubad nga kanang adlaw sa Ginoo gubat. Sumala sa gibasa ni Brad Samuel, ang nakasulat sa Biblia. Gibasa bitaw niya ang pinadayag kapitulo 16 bersikulo 14 ngadto 21 ug ang ikaduhang Kronikas bersikulo 20 bersikulo 15. Be, ilista ko no og nasayop pa me. Mao kana atong nakita Brad Samuel nga sayop ang mga pastor o mga ministro nga ilahang giingon nga kanang langit daw mawala daw kununa o kining kalibutan mahanaw kuno ni sa ilabayhang kainit kay ang Dios daw magbuhat og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Wa tay supak nga ang Dios magbuhat og bag-ong langit, ang wa ninyo masabti nga ang pagabuhaton sa Dios nga kanang gisgutan bag-ong langit, bag-o kanang kaliwatan, bag-ong katawhan. Kay ang unang mga langit mautong Israel, mautong mga propeta nangamatay sila. Ikaduhang panahon sa kang Kristo, mga apostol nangamatay sila hurot. Nakinsa man ang gisgutan bag-ong kaliwatan, di ba kita? Mo nang gipasabot sa Biblia nga magbuhat ang Dios og bag-ong mga langit nga kanang langit mao kanang giripirduhan kada sa mga tao nga kanang gisgutang bag-ong kaliwatan. Mo nang hustong hubad diha. Sumala sa atong natagad sa Biblia. Karon Brad Samuel, ni adayon pud ning ilahang gibasa gyapos Biblia Brad Samuel nga ay maglipay lagi kuno ta kay pag-abot kuno ni anang adlaw sa Ginoo, lalinon kuno sila ngadto sa taas. Pero taas-taas man ni Brad Samuel, pero sige lang. Lalinon kuno sila sa taas Brad Samuel. Unya mahibong ta og adto kas Katoliko sila ra poy lalinon day looy ang saksi ni Jehova, looy ang GIL, looy ang Jesus is Lord. Looy ang born again, looy ang mga Baptist, looy ang mga Pentecostal, looy ang Islam. Tanan looy kay Katoliko ray lalinon pag sure mo oy. Unya miingon pud ang born again, wa nay labot ng Katoliko. Dili na sila lalinon kay mga sugarol na, mga palahubog na. Padto po kas Pentecostal mao gapon kami ray lalinon, wa nay labot ng Katoliko, wa nay labot ng GIL. Muadto po kas Baptist, mingon pong Baptist, kami ray lalinon. Wa nang Katoliko, wa nang saksi ni Jehova, dili nang born again, kami rang Baptist mo lalinon. Pag sure mo oy, nagsige naman mo angkon. Wag yoy usan ninyong lalinon kay wa mo makasabot anang unang Tesalonika. Paminaw lang mo sa programa sa PBCM aron liwanagan mo sa hustong paghubad sa Biblia. Kamu ba'y balikan, kamu ba'y lalinon, dadon mo dito sa langit, dadon mo sa langit, kaya ang Diyos magbuhat og bag-ong langit, pag sure mo oy, klaruhan na inyong sinaptas Biblia oy. Beso pa ka niya mo welcome mo. Ang numero na mo, ilista, 0955-1138-128. Padala mo anak. Mo na ang mga sitas na mo. Balik ko na mo. 0955-1138-128. Karon Brad Samuel, niya po ng ilang kalaki nga
Kay lalinon man kuno sila nga tos langit, mo na nga pahiran na kuno ang ilahang mga mata. May basara ko Brad Samuel, ang kinig pinadayag 21, versikulo 1 nga tos 4. Unsay atong mabasa diha nga ila po ning gipatuo po katos ilang mga membro nga gipatuo po nila ba nga kuno sila makadawat daw kuno sila ani. Basa Brad Samuel, pinadayag 21. Ano Brad Cesar? Basa Uno nga tos 4. sa pinadayag 21 niya sugod tas bersikulo 1 hangtod sa 4 giingon. Ugo niya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang bag-ong usa ka bag-ong yuta. Kaya ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na ug ang matud pa ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios nga gitagana maingon sa usa ka kanang pangasawunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tanawa ang puloy-anan sa Dios, ana-ana uban sa mga tao. Siya magapuyo o ipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan ug ang Dios gayod mao ang magapakiguban kanila ug mahimong ilang Dios. Ug iyang pahiran matud pa sa 4 ug iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata nga katong mga katawhan nga nakiguban sa Dios. Ug ang kamatayon wala na ug wala na usab unya pagminatay ni pagilak ni kasakit matud pa ni kay ang unang mga butang nahanaw na. Busa sa atong natagan mo na konklusyon nila Brad Cesar nga pahiran daw lugar sa ilang Diyos, mga luha, ilang mga luha sa ilang mga mata. ang kamatayon wala na. Ang kamatayon wala na po daw. Wala na kuno'y pagminatay. Pagminatay ni paghilak. Wala na kuno'y paghilak ng kasakit. Nya asa man kuno na kay Na doon na kuno daw sa kuno'y bagong Jerusalem Magyuta, nga manaog gikan daw sa langit. Ang bagong Jerusalem nga naon niya ang Dios makig-ipon, makig-uban kanila. Unya ang Dios ipon siya sa iyang katawhan ug ang Dios gayod mao ang makig-uban kanila o sila mahimong ilang katawhan ug ang Dios pod nga mao lagi na makig-uban daw ang Dios. Napahiran daw ang ilang mga mata Brad Samuel. Pero niya og adto kas Katoliko, ang ila ra pong mata may pahiran. Way labot ang baptist, way labot ang born again, way labot ang Pentecostal, way labot ang ubang relihiyon, sila ray pahiran. Kaya di man na sila mo angkon nga kanang born again mo yung mga luwas. Pangutan na ganin ng Katoliko. Di na sila musugot, sila ray yun. Benya. Kay pag-abot ni anang bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit kana ba unyay literal. Nga manaog yun ng bagong Jerusalem, basig wa mo kasabutan na pod. Unya, kanus ama na, mahitabo. Gapahiran ang mga luha, kamatayon wala na. Wala na'y pagbinatay, wala na'y paghilak ni kasakit. Ha? Kanus ama na mahitabo. Di ara ang tubag. Santiago, Brad Samuel, basaha. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 12. Yung uban mo basa aning pastor mga ministro, di Manila ni ipasabot. Ipasabot kano sana may tabo. Kanang pahiran na ang luha. Kamatayon wala na. Wala na pagminatay. Wala na paghilak ni kasakit. Kano saan na may tabo. Wa na nila gipadayag oy. Bebasa Brad Samuel. Santiago 1:12. Niya Brad Cesar. Kano saan na may ang tuman. inanan lugar niya nang giingon nga maabot ka ng gingong bagong langit ug ang bagong yuta Brad Cesar nga sa atong natagad nga kadaghanan nga pagtuon mao nang bag-o laging katawhan nga dili kanilang Brad Samuel idirekta na lang kanus na may tabo nga pahiran na ilang mga luha matud pa sa 1:12 taas man ta ana sige bulahan ang tao nga muantos sa mga pagsulay kay human siya makaantos sa pagsulay iyang madawat ang purong-puro nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nagugma kanila. Busa sa kanus anay na may tabo. Matud pa kanang gingon kung kanus ana may tabo nga kun pagapahiran sa Dios ang kanang mga luha sa ilang mga ta. Kun Katong matud pa mulahotay sila makaanto sila sa pagsulay na ilang may aguman. Karon og di ka
muanto sa pagsulay, di ka mulahutay. Saon man pag kakabuo tibo ng ganti nga hetag sa Dios. Mulahutay ka sa pag-alagad. Mo na ang atong makitang pahayag. Nga naman nga pahiran man ang mga luha. Narao. Gapon ni nila basahon ni Brad Samuel. Wa lagi magtutundog isakto lagi. Salmo 126, ilista pastor. Salmo 126, versikulo 5, unsay giingon. Sila nga magpugas og mga luha magaani sa kalipay. Kinsa day ang ipakita sa Biblia? Kinsa siya nga daw magpugas og mga luha, makaangkon daw niya siya og kalipay. Kung kanusama na may tabo ko, mulahutay ka. Karon, Isaias 33, Brad Samuel, unsa pay gipakita, versikulo 34, unsa pay gipakita sa Biblia. Anya Barsisar, basahon ta kining gingon mga sita sa Isaias 33, versikulo 24. Gingon dinhi kung unsa lugar nga gipakita sa Biblia. Matud pa 33, 24. 24 4. ingon ini ang gipahayag lugar sa Biblia. Ug ang mulupyo dili pagaingon, ako masakiton man ang katawhan nga magapuyo niini pagapasayloon sa ilang kasalanan. So kung malutay ka, ang gipakita sa Biblia, ang giingon sa Ginoo og ang mulupyo dili magaingon, ako masakiton man. Ngano man? Tungod kay nakalahutay ka. Nagpugas kag luha, pero matod pa sa gipakita sa Biblia, makaani ka unyag kalipay. Unya sa diha nga muantos kas pagsulay sa tanang mga kasakit, ang Ginoo nag-ingon, wala na unyay kasakit. Sumala sa gipakita sa Biblia ang katawan kun mulahutay ka. Karon pananglitan ang mga tigulang Brad Samuel. Unsa bay gipakita sa Biblia? Job 33 versikulo 25. Aniya Barsisar, unsay pasalig sa Dios ngadto sa mga tigulang na kun mulahutay sila? Ang pasalig sa Dios nga kun mulahutay sila kadto bisan pagkatong mga tigulang. Matud pa din ni sa Job sa iyang kapitulo 3 versikulo 25. 33 versikulo 25 giingon dinhi ang atong pagabasahon. Ang iyang unod mabag-o, labi kay sa unod sa bata. Siya magabalik sa mga adlaw sa iyang pagkabatanon. Musa katong mga bisan pagkatong mga tigulang kumo natigulang sila. Natigulang sila Barsisar gumikan sa ilang paglahutay. Usa ang maangko nila matud pa mabag-o ang ilang unod sama sa unod sa bata. Kita mo na mo nagpasalig sa Dios kung mulahutay ka. Kung naapo ka sa isaktong pagtulunan, pero wa ka sa isaktong pagtulunan, nausaon man nimo pagka-dawat anang ganti nga gisaad sa Dios. Dili ka makadawat kay usa ra man ang pagtulunan nga gitukod sa Dios, di man daghan. Di matsama niining panahon na karon nga daghan na kayo mga reliyon pero mahibong ka. Kami iyan ni Kristo, ang isa pod kami iyan ni Kristo, kasumpay ni Kristo, kasumpay, pulos kasumpay. Pulos angkon, 4,000 ka reliyon sa tibuok kalibutan. Sila kuno ang kasumpay ni Kristo. Tunan raw niya na nato gapong, tinuod man ni mga tawhan nagsumpay sa mga apostol. Paminaw lang mo diri, o kamo ba'y tinuod nga kasumpay? Basi klase unsa ng matanga sa kasumpay ninyo, basi nagbinutbot mo. Karon, doon na isaad nga ang katong mga tigulang nga ang ilahang mga panit sa mas batanon. Na karon sa pagipakita din ni San Mateo versikulo 5. Unsa may giingon? Bulahan ang mga kabo sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit, bulahan ang magmasulubon kay sila pagalipayon. Unsa pay giingon? Bulahan ang mga maputli kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Unsa pay giingon? Bulahan ang ginaluto sa pagkamatarong kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo, nga gipanamass-tamasan kamo sa mga tao. Og pagalutoson, og pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan kaninyo tungod kanako. So, kining mga butanga, matud pa sa Dios, bulahan daw na.
Bulahan daw kuno tong nagmasulubon kay sila pagalipayon. Bulahan daw ang maputli kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Bulahan daw ang ginaluto sa pagkamatarong kay ila ang gingharian. Bulahan kamo nga panamas-tamasan. Wa gyud miingon nga bulahan tong wala gi panamas-tamasan, pareho gud ani amo mga kakontra. Bisag unsa na lang ilang pagpanamas-tamas amo magtutudlo, ngandan og dili mao. Labi na tong sabadista nga naa dito nagsukad sa DXKD Dipolog, maabot ra bagyo ta diha. Mr. Bendelio, maabot ra ta diha do. Ikaw pastor ka sa sabadista, hilabihan nimo ka ng pingasan, hilabihan nimo ka yaga-yagaon sa amo magtutudlo, maabot ra ta diha. Maabot ra ta diha. Amo raman gihipos ning imuhang mga pagpanamas-tamas amo magtutudlo, maabot ra ta diha. Busa Brad Samuel, sa atong nakitang pahayag sa Biblia, nga kung mulahutay ka, niya nang gisgutan sa pinadayag versikulo 21 ngadto sa 4, nga pahiran ang luha, ang mga mata, ang kamatayon wala na pagbinatay, wala na paghilak ni kasakit. Kung ang tao mulahutay siya sa pag-alagad, diha sa tinuod nga pagtulunan nga iya sa Dios. Ang pagtulunan nga iya sa Dios, mga higala, dili daghan, kundi usa lamang ang kamatuoran. Sama sa atong Ginoong Hesukristo, usa lamang ang gitukod nga iglesia ni Kristo. Dili sama karon nga pulosig angkon nga sila kuno ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Moabot ra ta diha kung kinsa ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Dili niining mga polos angkon nga kuno sila mao ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Busa Brad Samuel, daghan pa unta kita isusulti tungod kay di magyud motugot ang atong oras ug dinhi napupos ang ato ang pagpadayag ngadto sa atong mga kaigsuonan ug sa atong mga viewers ug sa atong mga kahigalaan. Mao nga kita wa ta mag-away dinhi, ang ato lamang gibaylo-baylo la nato ang pagsabot sa Biblia, ang inyong pagsabot o ang among pagsabot. Wa ta mag-away dinhi kundi ang atong gikumpara ang inyong paghubad sa Biblia. Mao lamang kana ang among concern nga ang gusto sa Dios nga dili nato bakakan ang mga tao, kinahanglan nga tudloan nato ang tao pinagi kung unsa ang buot ipasabot sa Biblia. Busa ikaw nga nag-text na mo higala, nga matud pa nimo nga ang mga langit nga paghahanawon mao man ang mga manlunda ka sumala sa imong pagsabot, tagay migsitas aron nga kami motuomi nga kanang imong gisulti dili imong kaugalingong hunahuna kun dili nakabase sa Biblia. Ug salamat usab sa imong pag-react ug manghinaot kami nga duna pay mga nagkalaing mga reliyon nga mo-react gihapon nining amo ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga niya dinhi ang Dios nga Espiritu Santo katumanan Master Tomas A. Sr. Siya mao ang nagtudlo kanamo pinagi sa paghubad sa balaang kasulatan. Og salamat na lang sa atong mga viewers Brad Samuel og sa atong mga listeners og dinhi na lang kutob og salamat Master sa mga panalangin nga imong gihatag dinhi kanamo sa imong mga tinun-an manghinaot kami unta lamdagan panimo ang among mga nuhunang unta daghan pang mga kamatuoran nga among ipaambit ngadto sa mga katawan nga sa dili pa maabot ikatulong gubat sa kalibutan nga mao kanang imong adlaw sa paghukom sa mga katawhan. Busa salamat nining tanan Master sa imong mga panalangin. Kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban usab sa akong kauban. O ginisab si Brother Samuel Montemayor, mingon na lang kaninyo nga sunod sa Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras og istasyon ug mayong udto kanatong tanan.